Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Nakita ni Chitong nga si Aling mo'y naghatod sa mga anak ni Wilma. O nakauna-una dayon siya pagtawag ni Wilma sa telepono. Apan igo lang, gipaminaw ni Wilma ang tingog ni Chito o gibutang niya ang telefon. I'm sorry, Chito. Gusto na ko muli kay nimo. Sabta ko. Dako katudog na tabang na ko pero di na igong katarungan na tubangan kong gibuhat ni Vic. Tungod og alang sa among mga anak. Siya gyapon na. Naibaw ko. Di na ko tubakon. Bahala na. Niini lang paagihang nga makasabot na gid siya ang nagimahal ko si Vic. Bisan pa man sa gibuhat ni Ini. I'm so sorry, Chico. Dili lang ko mo sa tawag. Dili ko siya makontak sa iyong cellphone. Bago ang iyong number. Ug gituyo ni niya. Aron dili ko manawag. Dili ko makatawag niya. Ayaw kong ingnan ni Ini, Wilma. Kay tingaling mahakit ko. Ug matandog ang akong garbo. Niyan ako. Sa unahan ko lang iparking ang auto. Oh, siya nang nasa loon. Namubo sa mga tanong. Wala siya makamatikod sa sakinan nga miapot. Busy siyang nag-atiman sa mga tanong. Seryoso kayo siyang namuhat-buhat. Maayo rigiday nga sa unahan ako kiparking ang auto. Muhinay ko doon. Nagtalikot siya. Patabangon ko sa punya ang mga bata pagpanglimpyo. Oh, oy! Kaysa ka? Ayaw tapunin ako mga mata. Masinggit ko ron. Magsulti lang ta, Will. Sorry ha. Ikaw gudi ay. Dili man ka magisulti na ako sa telepono. Mao nga mianhig ko. Dili man tingali dautan, Will. Di gudi ka magkasabot na ako. Nakasabot ko, Will. Ikaw ang wa mo sabot na ko. Aron okay nga itong panagsulti. Padayon ako, please. Ako ra din hiron. Og di ko gusto nga magdugay ang tuyo man ako. Unsa ba ka na? Dili ka ba dahil makadalin ako bisan og tubig lang? Please. Dayon. Og dalia ang tuyo mo. Salamat. Wala hinon ko mahibaw da og saon ko pagsugod og sulti. Pwes ako'y mosulti. Tapuson ta kining binuanga, Chito. Well, dili ni binuang ang akong gipati. Buhi iko. Chito, I love sa you. ba? Buhi iko. Ay, naigo nga akong usalig eh. Chito, Uy, sama da. sorry. Sorry kayo. Ikaw man good. Hala, may agis nga dugo sa mga t-shirt. Oh. Kinuko. Sorry, Chito. Sorry. Tambalan ako. Sorry kayo. Okay lang, Will. Okay lang. Gamay ra niya eh. Tayo rin sinai. Chito, please. Ikaw na. Basta na. Salamat. Nakita ko ron nga may kabalaka pa nakaw. Nga nagkadugo ko.
Okay lang ko, Will. Mahal sa di ko nimo, no? Ang kuna, Will. Ang kuna, please. Ingna nga mahal sa ko nimo. Ginoo ko. Natambalan ko na. Nagisigid ka mayo imong o. Mao nga nagdugo. Madugo man kuning dapita sa o kung masamad. Nagpasalamat ko nga gitukmod ko nimo. Sabad di uy. May nalanggani kay di grabe. Og natumba ka pa. Og napantok ang imong o sa simento. Kuyaw ko namatay ka pa. Aw, bahala lang mamatay. Kung ikaw lang ang hinungdan sa akong kamatayon. Lakaw na please. Di ko gusto nga makita ka sa mga tao nga gipadayon ta ka dinhi. O nga kita lang duha dinhi. Sige na please, lakaw na. Okay. Basta unyang Wednesday, ha? Birthday na ko. Kana lang, Will. Kana lang ang pangayuon kong regalo kay kanimo. Please, Wilma. Ay, nakatambong gyud ako misa. Salamat kay Lord. Oh, wala pa mamuhi ro mga bata. Paabuton ko lang. Tuan na siya. Hinaot pang way nakakita sa akong pagpadayon niya. O kundo naman, nga di lang unta hatagag daw tang kahulugan na. May bati na ko kaluoy niya. Ganiha lang. Gikuyawan ko nga may samad siya. Mayang pagkaigo sa haligi nga simento. Nagdugo na ba yun? Tikyot mo sa butawan na, eh. Siya na sa doon. May nalang kaywa pa sinang alingog ang mga bata. Hello? Well, pahibaw lang ko nga di anak ko sa printing press. O gikan na rin, pauli na ko sa bahay. Sige na. Huwag niya na maruntong mga bata o sinang aling. Ay, nagpanawag pa. Ay, nagpanawag ha. Sige, bye. Unsa naman hinuning hitabua. Mabuang naman tingali ko ini. Oh, saka na mo dungindon. Aron may balos mama ninyo nga ni anata. Kadugay ra batag ulit, kadugay itong nakasakay. Kapoy og lakaw yayan, no? Sakit akong tiil. Mao. Ipahuay na dito tiil ni mo day. O pagilis dayon kay gisingot ka. Kung ana si Papa Yaya no, ingnon dyan ako nga ibili ng auto aron si Mama na ang mo drive. Nala, sige, sutis papa ninyo ana. Hangyua. Na manggayod na si mama ninyo nga makamao mo drive. Hanas na mo drive si De Wilma. Ay, ihatag ko niya ng gipalitang banana kyo ha. Ma! Ma, nagpalit si Yayag banana kyo. Ti ama, oh. Oh, dang. Nga wala pa mong kamusak ka? Yaya, tanawa ragod oh. Diyan man? Dugo na Yaya no. Nay, Oh, bitaw da. Dugo mo nang naugan na. Diin man nagikan. Ma, dugo lagi ang nakita ni Yaya. Dapit sa kuan makanang hagdanan. Oh, di tingali ko eh. Mura lang og dugo sa inyong tanaw. Sige na, hubuan ang uniform ni mo og pag-ilis na dito. Ibutang sa laundry basket ng hinubot ni mo ha. O ma, Ang dugo to sa samad ni Chito sa iyong uwa. Wala ko makiti. Akong tanawon. Oh, naatuod. Akong trapuhan. Nagkilingaw sa diya kagatiman sa mga tanom sa kaangday. Pag-abot na mo, kabantay dahin ko sa mga tanom. O nang, gibalhin ako mga gagmay saha sa laing kaang. Magpalitay tag pintal mga ikapintal sa mga kaang ha. Ni fade ng colors mga kaang Ay, makalugar manggad ko palit day. Kung ihatod na ako ag mga bata, ako lang may palit. Oh, pagdalang unyang kwarta nang. Ay, tuod day.
may dugo lagi sa may hagdanan. Di intugikan? Nakita anong lindon? Kita bitaw ko nang. Pagkanaog na ko ron, mura lang og dugo tan-awon pero dili man. Oh, siya naman dito. Dugo baya gayod ay, tanawa. Kita na ko. Og wa na oy gitapuhan na nako. Di to dugo oy. Mura lang dugo. Wa na lagi ko kita ni Tito Chito kuya sa school. Kahapon o kanina. Wa lagi siya no? Bitaw, ang naghatod ni Jennifer, ang iya mang yaya. Gatod lang sila sa ilang driver. Puutan kayo si Tito Chito kuya no? Sige lang siya hatag na ako og chocolate ug manisap. 100 iyang ihatag. Ikaw kuya, pila hatag ni Tito nimo? 200. Gitiguman gani nako. Ako sab gani. Kuya, ingon ba si Papa nga dili na ta moduol kang tito? Bitaw, kasuk-an yun ta. Kung mahibaw siya, Dili lang nato pay bawon kuya. Ato lang ingnon nga si Yaya nga dili isultihan si Papa. Unsa tong ako na dungo? Glenna? Unsa inyo isulti kang iyaya ninyo? Ingnon na mo si Yaya mga dili lang sultihan si Papa. Nga tagan ko og chocolate og money ni Tito Chito. Ug si Kuya pod. Hatagan og money ni Tito. Unsa? Mihatag sa bukwarta ninyo si Chito? Uma, 100 kang Glenna, ang ako kay 200. Naapaki chocolate ma. Puutan kayo si Tito Chito ma. Nya, maniningon man si Papa nga dili mi paduolo ni Tito. Ha, ma? And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!